Unsa man imuha, uga nga pagkaon o uga nga love life? Uga nga pagkaon. Kay mas lami mang uga kaysa uga nga love life. Ngano man? Kay ganahan lagi uga pod. Uga ang pagkaon. Kay healthy man maka, busog man sa pagkaon. Uga nga pagkaon. Uga nga pagkaon. Ngano man? Pwede man mainom og tubig. Uga nga pagkaon. Ngano man? Naa man nga to ang mga adobo nga ang mga lami. Love life may uga. Awa na ayo. Ah, uga nga pagkaon. Kay ngano man? Kaya lami man. Lami ba na uga nga pagkaon? Lami. Sama sa Sama sa kanon nga uga. Kaya ayong love life nga uga kay wagi ay kuha na na.